Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa katawhan ug mga kaparian dinha sa Diocese sa Pagadian. Salamat kayo mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Ngadto nila ni Father Remasog, ngadto ni Father Ray Mutya, ngadto ni Father Nestor Bahala, ngadto po ni Father Gilbert Hingoni o ni Monsignor Belstar Idyang ang Bikaryo General. Dili po na ko kalimtan si Father Mike Kahanap o gingon man usab si Father Gilbert Lungay dina sa katedral. Uban usab kanila si Father Julius Pimentel anaa sa katedral sa Pagadian, Katedral ni Senyor Santo Niño, ang lingkuranan sa obispo dinha sa Diocese sa Pagadian. Kamong mga kaparian sa Diocese sa Pagadian, ngadto ni Father Lambert Erquita, ingon man usab ngadto ni Father Elvin, hinumdumiha nga sa Pitsa 31 sa Marso, muana ako diha, musuroy ako kanimo, aron tanawon po nako ang imong parokya isip ang usa ka apostolic administrator o uban ka nako ang imong mga classmates mao na nga musuroy po ko dinha si Father Joniver Ondo Ruma, si Father Fernando Diding Aguilar Jr., si Father Rolly Lagada, si Father Romel Rodinas, ingon man usab mauban si Father Emmanuel Pudyutan o busa kanang ay lang paguna-una nga kining kanang bongga kayo nga magkuan juga ana pero kung pwede okay ra po pero kung dili mangaon malantag kining inununan okay ra man na kayo. Father Elvin dina sa tukuran ako mobisita aron ako usab nga makita ang parokya ing man usab uban sa mga kaparian nga imong classmates si Father Ondo Joniver Ruma, si Father Fernando Diding Aguilar Jr., si Father Rolly Lagada, si Father Romel Rodinas, ing manusab si Father Emmanuel Pudyutan. Nining adlawng Miyerkules, tanan nga nataw sa Marso 26, ako nga birthday greetings. Kamo panalanginan sa Ginoo, dagkot og kandila, pasalamat sa Ginoo. Pero kung dili ka mutuo sa pagdagkot og kandila, pasalamat sa Ginoo, kuan lang kanang kung lain kag tinuhuan nakadungog ka nako karon sa gihapon ako moingon happy birthday o ginaot nga magpasalamat ka sa Ginoo tungod kay ang kinabuhi gikan sa Dios o ang kinabuhi matapos usab ngadto sa Ginoo. Karong adlaw Marso 26 mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Zacarias Unte Falcon. Ika-42 niya nga pagkapari. Ako usab karong Abril 7, mausab ang akong ika-42 nga pagkapari. Sanglit kami man si Father Saki Munti Falcon, ang classmate usab. Ang among mga kauban na nangamatay naman. Sila si Father Pabling Arcaba, si Father Jenny Villamor, si Father Arnold Daplin, o si Father Edgar Calog. Upat naman ang nangamatay sa among classmate dinhi. Doon na pa ikalima, si Father James Maldo. Ang unang namatay, Father James Maldo yun. Father James Maldo, Father Pabling Arcaba, Father Jenny Villamor, Father Arnold Daplin, o si Father Edgar Calog. Classmates kami dito sa Regional Major Seminary o naordinahan kami sa tuig 1983. Mao nga ako moingon ngadto ni Father Saki Munti Falcon, padayon og magampo aron kita lig-unon sa Ginoo. Ika-42 nga kasumaran sa pagkapari ni Reverendo Padre Zacarias Munti Falcon nga usa ka spiritual director dina sa John Paul II College Seminary sa Banyadero. Usbon ko, salamat Father Zacarias Munti Falcon sa imong pagpangalagan. Ikaw, pare, hangtod sa kahangturan,
sumala sa laray ni Melchizedek. Congratulations, Reverendo Padre Zacarias Montipalcon, sa imong ika-42 nga kasumaran sa pagkapari nga giordinahan sa ato nga kanhing arsobispo si Archbishop Jesus Dosado. Busa, again I say, congratulations, Reverendo Padre Zacarias Montipalcon, on the occasion of your 42nd priestly ordination anniversary. Ang ato karong ebanghelyo, atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman, bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mamahimong dako sa gingharian sa langit. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo gahisgot gayod bahin sa balaod. O kini gaingon nga naman nga ang atong Ginoo mihatag magbalaod, so that we may come to know Him, the Lord of the law. However, we tend to get stuck in the performance of the law and miss the person behind the law. We focus our attention on what is written rather than on the one who wrote it, our Lord Jesus Christ. Ang focus sa balaod, dili man sa exterior nga pamaagi. He changes the focus from the fulfillment of exterior precepts to the inner gift of self from the heart. Sa ito pa di ay, dili ang balaod gihatag, dili aron ato yun nga ipakita nga rigid kita, nga mutuman niining tanan, mutuman kita. Pero ang ato nga balaod, ang balaod sa Ginoo, gihatagan niya og bag-ong kahulugan. Gani mingon man siya nga ang balaod mahakgom lamang sa duha ka pagtulunan, love of God and love of our neighbor. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. You shall love your neighbor as yourself. Sa ito pa diay, ang balaod, gihatag, dili aron kita mamahimong ulipon sa balaod, kundili aron kita muila nga ang ato gyud ay inner disposition, mao gyud ay ang magkahatag kanato og kaluwasan. We need laws because due to original sin, we are bent like a crooked plant, leaning away from God and toward our own self-will. The law by itself cannot transform us, but it gently pushes us toward an upright position so that we can grow straight to Jesus by His teaching, and His example shows us that an upright life and gives us the grace to live it. Nga importante gyud kaayo nga kining dunay balaod aron kita kining dili ta mahulog sa kadautan, pero ato yung hinumduman nga si Jesus mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tao, ug siya mao ang kahingpitan sa balaod. Jesus as the fulfillment of the law. Mao man bitaw nga iyang gisulti nga dili lang kita mamahimo nga istrikto kaayo sa balaod. Kinahanglan nga ato kini nga sabton pinaagi sa gugma. Nga ang sukaranan sa balaod mao gayud ang gugma. Pananglitan ron, ang imong anak masakiton kaayo. Unya adlawng Domingo, nga nagkinahanglan sa imong panabang, imo siyang abayan
Unya moadto ka sa pari umingon, pasaylua ako padre kay ako nakasala, wala ako kasimba sa Domingo. Ang Ginoo mo sabot tungod kay mialagad ka man sa imong anak, mialagad ka man sa masakiton nimong bana, ni anang adlaw kay sobra ra kayo siyang masakiton. Kung wala nimo siya alagari o misimba ka, mas dako ka og tulubagon at tubangan sa Ginoo. Muna nga, the law, in the person of our Lord Jesus Christ, we have to interpret the law in the context of love. Nga ang pundasyon sa pag-interpret sa balaod, maugayod ang gugma. Ug ang sukaranan sa balaod, maugayod ang gugma. Muna nga ningon bitaw ko gaganina, nga we have to shift the focus from external to inner, to inner self. Tungod kay ato man nga sabton ang balaod pinaagi sa gugma, ang sukaranan niini mauman ang atong pagbati nga mao ang atong kasing-kasing ug unsay gisulti sa ato nga kasing-kasing nga atong sabton nga ang Ginoo nga masinubtanon, ang Ginoo nga musabot. Di man pareha gud nato gud ang Ginoo nga istrikto kaayo. Importante kayo nga kita musabot yun sa atong isig kataw. Ako bitaw kaniadto istrikto man ko kaayo. Katong nagtudlo pa ko didto ako sa kining Claret College of Isabela, Basilan, istrikto kaayo ko oy. Kanang kinaraan yun nga pencils up unya kining tubag sa question. Kung mulingi-lingi gali duulo nako, kumuto nako ang iyang papel. Pero karon mangutana lang ko anong galing-ilingi man ka. Ayaw focus sa imo nga pagtubag sa imo nga mga nahibaw-an. Laktod nga pagkasulti musabot na gyud ko sa akong isig katawo. Bisan sa mga kaparian, musabot man ko. Tingali muyaw-yaw ko, pero sa pagkatinuod isip amahan sa pagtuo ang magbalantay sa karnero nga katawhan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Musabot yun ko sa kaparian. Kaya ang mga kaparian, ako man nga mga spiritual sons, muna nga, musabot yun ko. Ang importante mao nga, duol ka na ako. Musulti gun sa imong mga problema. Duula ako. Kay ako mamati kanimo. Ug mao kini ang kahulugan karon sa ato nga ebanghelyo. Nga si Jesus, mao ang katumanan sa balaod. He is the fulfillment of the law. Tungod kay si Jesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao, ug ang sukaranan sa iya nga paghatag og balaod mauman ang gugma. Mauman bitaw nga ang napulo kasugo sa Dios, iya man lamang nga gihimo nga duha, nga love of God with all your mind, with all your soul, with all your heart, and love your neighbor as you love yourself. Nindot kayo kini nga atong hinumduman nga ang ato diay nga kinabuhi nagkinahanglan og balaod. Apan sa balaod usab atong sabton ang atong isig katawo. Ato siya nga istoryahan kung siya masayop. Importante kaayo nga dunay balaod sa atong kinabuhi, pero ato pod nga luagan sa pagsabot ang maong balaod. Kay ang sukaranan sa balaod mao manggayod ang gugma. Ug ang gugma kay balumang musabot. Ang gugma kay baluman nga muhatag o mga solusyon. Ang importante mao nga kita magpaubos sa atong kinabuhi. Kanindot no, kung nato kining hinumduman nga ningon ang atong Ginoo, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Kay ang kahulugan sa balaod anha man gayud sa sukaranan sa gugma. Ug kun duna kitay gugma, kita kay balog yun nga musabot sa usag-usa. Dili kita mamahimong kining sobra ra kaayo nga rigid. Ang balaod sa Ginoo
ang sukaranan mauman ang gugma, kini dili kini mo hatag og mga pagtulunan nga dili madala og masabay sa abaga sa katawhan. Kay ang balaod nga hugot ra kaayo, dili man makaginhawa ang katawhan, ug tungod ni ana wala na hinuoy lugar aron kita makahanggap sa gugma sa atong Ginoo. Hinaut-unta nga ato kining mahinumduman nga si Jesus mao ang katumanan sa balaod, ug ang katumanan sa balaod nga diin ang sukaranan mao gayud ang gugma. Ang tanan mawala, pero ang gugma magpabilin. Ngano? Tungod kay didto sa langit mauman ang maghari, mauman ang gugma. Kay ang gugma mauman ang kinadak-an nga pagpakita sa tong pagtuo, ug ang gugma mao man gayud ang usa ka butang nga dili gayud mawala dinha sa kinabuhi sa tao, sa kalibutan, ingon usab sa ikaduhang kinabuhi. Igsuon, ang maayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Sa gihapon, ako muingon, happy Presbyteral Ordination Anniversary ngadto ni Reverendo Padre Zacarias Montipalcon atol sa ika 42 nga kasumaran sa pagkapari. Siya na ordinahan niadtong Marso 26, 1983. Busa ngadto ni Father Zaki Montipalcon, happy Presbyteral Ordination Anniversary. Ako usab nga timbaya sa mga gasaulog karon sa ila nga mga birthday. O salamat kaayo sa amo nga pagsuroy-suroy dinhi sa Siquijor. Nindot ang mga talan-awon sa Siquijor. Apan nindot usab ang mga talan-awon sa atong probinsya, ang Misamis Occidental. There is no better place than our home. Pero misuroy kita aron kita mutan-aw. Pero sa gihapon ako muingon, nindot gayod ang probinsya sa Misamis Occidental. Kung naa sila'y dagat, naputay dagat dire sa Balyangaw. Kung naa sila'y mga lugar, aduna pud usab kitay, doon na po kitay kining dinha sa Huyuhoy o ang Global Gardens, nindot kaayo, o guban pa nga taliabot nga mga tourist spots dinhi sa Misamis Occidental. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami misuroy-suroy dinhi sa Siquijor. Salamat sa Sanbi Travel and Tours. Salamat sa mga mipahigayon aron kami makahimo sa maanindot nga pagsuroy-suroy dinhi sa Siquijor. Usbon ko, nindot ang Siquijor, mas nindot gayon ang probinsya sa Misamis Occidental. God loves us all, and because of that, we have to appreciate the goodness of the Lord. Padayon kita nga mag-inampo ay, kay ang pag-ampo mao may bugiya kanato padulong sa iyang gingharian. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa atong pagtambayayungay mga kawani sa Archbishop's Residence dinhi sa Katadman, Ozami City. Salamat usab sa mga kawani sa DXDD nga kita karon nagkakuyog dinhi sa Siquijor. Importante kini para duna kitay gitawag og kining relaxation. Busa ako na nalipay gayud kaayo sa makita nako ang mga kawani sa Archbishop's Chancery Residence, ingon sab kawani sa DXDD
nga niya kami sa pagsuroy-suroy sa sikihor. Mag-inampuay kita, kaya ang pag-ampo, mamamulig-on ka nato, at sa atong panaw padulong sa gingharian sa langit. God bless, mabuhay tayong lahat.